Higala, good morning. Welcome na sa atong channel, Travel and Adventure with Papa A, ang bisadyang turista o adventurista. So karon mga higala, di ata karon sa nabantog og sikat na kaayo nga Baclayon Church, no? One of the oldest stone church sa nasod sa Pilipinas. So tara, atong i-explore, atong tanawon og atong sudlon ang maong edipisyo, ang maong simbahan sa Katoliko mga higala, ang Baclayon Church mga kaigsuonan, one of the oldest stone church of the Philippines. Let's go. For today's video mga kaigsuonan, atong i-explore ang Baclayon Church diha mahimutang sa Municipality of Baclayon. So alang sa kasayuran sa tanan, no, nga ang Baclayon was founded by the Jesuit priest nga si Juan de Torres o si Gabriel Sanchez ni adtong 1596 mga higala, ug nahimo kining the oldest Christian settlement in the province of Bohol. Unya mga kaigsuonan, ang Baclayon Church sa Bohol gideklara, of course, declared by the National Cultural Treasure and a National Historic Landmark, no? And it is considered as one of the Philippines' oldest Catholic churches, structurally original and still with authentic materials mga kaigsuonan way back ni adtong 1727 mga higala. So niya na, may abot na kita sa Baclayon Church mga higala, ug manghinaota nga kining video nga atong gihimo makatabang kini alang sa atong mga kahigalaan, mga of course mga FB friends na to nga gusto mo bisita diri sa Baclayon, no? Gusto pud mo explore sa Baclayon Church diri sa nabantog kaayo nga probinsya sa Bohol mga higala. So ubani ako ninyo, no? Sa pag-explore sa usa sa pinakakaraan nga simbahan sa tibuok Pilipinas, no? So as you can see sa itong video, makita ninyo ang structures, no? Nindot kaayo nga simbahan. But actually mga higala, kining Baclayon Church medyo nadaot kining ihang tower mga kaigsuonan ni adtong 2013 diin miabot sa lalawigan sa Bohol ang usa sa pinakakusog nga earthquake mga kaigsuonan nga mi tayog yun, no? Sa daghang mga simbahan apil na niini ang Baclayon Church mga kahigalaan, ang Lubok Church, ang Luon Church, ang Maribohok Church, Carmen Church mga kaigsuonan nga nahiagom ni adtong 2013 earthquake magnitude 7.2 mga higala. So pasalamat ta on nga ang Baclayon Church karon mibarog og balik, no, pinaagi sa pag of course tabang gikan sa atong National Historical Commission mga higala. Nini gayon mga kaigsuonan, may hinahinay na kitag aginod ngadto sa kilid, unya padung kita sa may entrance aron makasulod kita dito sa simbahan diha sa Baclayon mga higala.
Makita gyud nato mga higala ang kaanindot sa painting, kaanindot sa structure o kaanindot sa mga design, no? Mga frame nga atong makita diha sulod sa Immaculate Conception diha sa Baclayon Church mga higala. Unya na pagipakita diha ang Station of the Cross, no? Nga naa gipatapot diha sa dingding sa maong simbahan mga higala. As you can see sa atong video, unya ato gyud ipakita diri ang mga nindot kaayo nga mga paintings, no, nga naa nakabutang sa maong sulod nga simbahan sa taas nga bahin mga kaigsuonan, nga ato gyud makita kung unsa ka nindot ang sulod sa Immaculate Conception Church diha sa Baclayon mga higala. Unya sa ato pagbisita diha mga kaigsuonan, no, daghan pong mga turista nga minganha diha, daghan kaayong mga Koreans nga mi suripod aron sa pagsuta mga kaigsuonan sa historical background ining pinakakaraan nga simbahan sa nasod sa Pilipinas mga higala. Oh